trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikaduhang Domingo sa Kwarisma. Ang atong kasinatian sa pagbag-o sa kinabuhi, nagkinahanglan og igong kaisog, sama pananglitan sa natural nga kinaiya sa mga tao nga sukwahi sa pagtulunan sa Dios. Dinhi sa mga pagbasa sa pulong sa Dios, mabati nato sulod nining santos nga misa ang mga tubag sa atong pagpamalandong. Palihog manindog og simbahon ta ang Dios nga atong dalangpanan. From the depths of sin and sadness, I have called unto the Lord. Be not there to mine or pleading in your mercy. Hear my voice. Be not there to mine or pleading in your mercy. Hear my voice. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Noong Dominguha, itong gisaulog ang Transfiguration, ang kausaban sa napadagway sa atong Ginoo, kadiin, no? Napadayag yun, no? Tao siya ba napadayag unsa gyud ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagka-Dios. Transfigured, no? Masaksihan kini sa mga mga apostoles ang Diyos nung kinaiya sa ni Jesucristo atong Ginoo. Mabitaw nga kita naman ibiya mga igsoon ang nabi ang Ginoo sa kasing-kasing sa baya, no? O nga may unta sa data sa grasya na ba nga the God in us, the goodness in us ba, no? Kain nato ang Ginoo mapadayag nato sa atong isig katao. Ka image of God man ta. Kung nato pa yung naggrasya na santos nga misa, no? Aron nga itawag nato ang Ginoo atong mapadayag nato sa tuang kinabuhi. Magadanag ta sa mga tao sa kinabuhi sa kahayag sa kanang mga tao. Okay, kini mahimo kini mga igsoon kung naay transfiguration sa ito kasing-kasing pinagis pag kinursul sa mga sala. Pasul na ito itong mga sala. Aron maandad na pagsaulog ng Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahidulsulong. Ikaw nga
grasya sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ng atong mga sala dalong adtos kinabuhing dayo. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa patalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag, pinagi sa imong pulong. Aron malimpyo ang among mga espiritu, malipay kami pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gitawag sa Dios si Abraham sa pagbiya sa iyang katigayunan, sa iyang pagpanaw ngadto sa yutang gisaad. Kini ihatag dili lamang kaniya, apan alang sa iyang mga kaliwatan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Atong paminawon. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug sila nahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila. Ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigon, nagkapituag 5 si Abram. Mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, og mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tan-awang mga mata sa Ginoo, anak kanila ang mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, o pag-amping kanila sa panahon sa kagutom. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ang among mga kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among taming. Maaniya unta
kanamo, o Ginoo ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo, o Ginoo kaluoy kami, sanglit nga nagsalig kami kanimo. Ang Dios nagtawag kanato sa pagdawat o pagsangyaw sa ebanghelyo o sa pagsantos tungod niini. Kay kun magantos kita uban ni Kristo, magpuyo kita uban kaniya. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atong paminawon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Kung karon makabati kamo sa tingog sa Ginoo, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo si Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug mga igsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong ni sanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang biste sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias, nagisulti kang Jesus. Si Pedro maingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ya usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, may usa kamasanag nga panganod ni mitabon kanila. Unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Pagdungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo. Tungod niini, nanghapa sila. Miduol si Jesus, o gihikap sila. Tindog ka mo, pag-ayo kahadlok. Mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita, gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, ipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananawuna nga inyo nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, namati ba mo? Are you listening? Ug mao ka na ato ng sugdan, ato ng maybawaan ang maayong balita. Di ay katekista ba? May pagkasiaw gamay. I-question ko. Dengan siya, Father, sabi, Senyor, hibaw ba ka unsa gyud first commandment? Unsa gyud unang sugo? Sama niyo. Ya sa gito ba? Ko nga, ang unang sugo gyud mao gini. Sa Biblia pa na igugma ang Dios labaw sa tanan. No? With all your strength, with all your mind, with all your heart, tanan. Dengan siya, duda ko nyo ay, walang sayo pa na. Nga naman, sa basahan ko nyo, ang Biblia, no? Iyahang gikuan, ang kining passage ingon siya, kang Mark ba, 12, 28 to 30, no? Kato bitaw ang mga Sadusiyos bitaw, no? Nangutana kang Jesus, unsa may primero yung sugo, first commandment, yung sa may tubag ni Jesus, na ingani the first commandment, ang nagyong suga umao kini ha. The first commandment is this: Hear ye, pamati, listen, listen, O Israel, the Lord your God is the Lord alone. You should love God with all your heart, soul, and mind. Ingon siya, ang unang sugo gidi ay nyor, pamati gidi ay. Listen. Unang sugo, listen. Gusto sa gada. Pero ano ako, may mga tinuod nga kay tanawa, unang sugo, listen. Kay kung dili ka mo listen, di ka kibaw sugo. Nga pagugma ka niya. Unang sugo Ginoo nga maminaw jud ka. Maminaw ka. Diba kamong isuon? Ganing pulo nga ba simple kayo pero importante ning sugo kanang paminaw, pamati, listen. No? Sa atong experience yun. Kita ang nag-eskwela ko sa atong klase, o sa po maestra haron makatunta. May pagmagsabata, listen. Listen. Unya, haron makato ka sa leksyon. Hindi ka mo listen, wag yun. Sa itong experience, mao niyo. Ganong usahin, magkayamuka ta, makasata, masagsaag ta, maunsa ta, no? Yung usay atong sulti, kadungog, sa magikan, sa magikanan, wag mo ka mamateng bataa ka, God. You don't listen, wag mo ka mamati, God, na ingon ka ni Ana. No? Importante kayong pamati, God. Listening. Muna nga, sa Ginoo, no? Ang tao ba, ang kita ka sa tao, ang pagpamati niya ba, dunay duha ka hinungdan nganong di siya mati. Either di siya kadungog, o sa pagpamati niya kay bungol man siya. Pero naay giingon sa Biblia nga, may dunggan pero di kadungog. Kay dili mamati. Kay dili gusto sa maminaw unsa ka, unsay babag. Have ears but do not hear. Nunod ko sa istorya sa usa ka sakristan ba, nakita as pare nga sige lag pangawat ba, sensiyo sa gubinto. Yung gusto nga mura bag masakpan ko niya ba. Mo nagtawag niya nga sa ilo, kupisal nga rin. Kupisal nga rin. Kupisal niya ang sakristan, sige kupisal, daghang isa. Wa mo may kupisal nga nangawat siya sa kolekta. Ngayon gipaabot na ba yun? Yung isa, wa kay nakalimtan. Wa.
Wanyor. Kaya mga tanong ko niya mo, huwag ka mangawat sa kulikta. Pamutingog. Huwag ka mangawat sa kulikta. Usahan, Nyor? Huwag ka mangawat sa kulikta. Nyor, dili madungog, Nyor, eh. Di dyan madungog. Kung sa ako tingog, di ka kadungog. Dili yun, Nyor. Ikabadri, ako diha, paminawa. Nag-iili sila. Nga rin sa Kristan. Nyor, Padre, kisa man to'y kuyog na musinihan, katong chicks, kisa man to. Nga di pare, di ka madungog di ayo, eh. Astilan. Kaya itong dunggan, pila na yung bungol-bungol, sa ganahan lang dili. No? Mao ni tabo gyud, mao ni tabo diri sa mga apostoles ni Kristo. No? Inundum ato panahon, kasi Kristo niingon nga ayang sulti niya ba nga ang manunubos, ang Mesiyas, kinahanglan dakpon mag-antos, no? Pailan sa krus, mamatay, mabanhaw. Mao gini sige gisulti niya gyud sa mga disipulo niya, sa mga apostoles. No? Gani di sa butang sa gibadno pagid siya gani Pedro pingon ayaw anak. Sulti ni anak. Ginan ni Pedro panuway ka. Dili. Gusto ni pasabot pa. Nga timan ang manunubos dili ni siya harianon. Kun dili usa ka alagad ni siya. Dili siya mag dato o gamhanan. Kundi kabus ni siya way luna gani katulgan. Maigsuon dili jud kadawat. Kadungog mga apostoles pero dili sila nakabati. Namati pero dili makabati. Dili gi sila. Di kita sabisahe kay ilaha gyud mao nga ang manunubos kinahanglan gyud harianon, gamhanan, no? Karon si kay maghari na siya, sila mahimo mga ministers. Mga sila ni mga deposition o power. Mao na para nila muna di sila nakabati sila, no? Di sila makadungog si mensahe, di sila. They are not listening yun. Wa sila. Pagsuon, ibaw ka, kita biya yun ani beta sa, no? Kaya ang Mesiyas ba, for example, ito Mesiyas, no? Parang na to, ang Mesiyas, sa katao nga mo, luwas dato, suba sa mga problema, no? Mubantay ka na to, muhatag sa panalangin. Ano yung Mesiyas? Pero Mesiyas gina si Kristo, nga diyan siya, ang hagot na nga mag-antos na uban niya, di na ito mga pag-ampo, nga pangayo, dili hatag. Unya na atas garbing kang sakit o sakripisyo. Diba ka? Ubay-ubay na ito, mayngon, muwa kong pagtuos Ginoo eh. Ngano man nga ako nahigugmas Ginoo yung paantos mo ko niya. Kaya parang nato ang Mesiyas kinahanglan yun nga full of blessing. Di ka maka-imagine ang Mesiyas ka nga pagsunod ni Kristo nga nagsulod ka niya paantuson ka niya. Dili na. Kasi kita karon di kadawat niya ana. Pero mo gisulti ni Kristo pero dili sila mamati niya ana. Pada kasabot niya ana. Hangtod nga kini karong ebanghelyo, no? Sa pagpadayag ni Kristo sa iyang dagway, sa iyang Diyos ng dagway ba, no? Ngadto sa mga disipulo. Nakita na niya, no? Katong giingon nga kining iyahang transfiguration ba nga iyang nisanag siya, nakita na gyud ang iyang true identity, gawas pagkatao nga iya pagka-Diyos gyud ba. Mura kani ginupro pangandam ko niya ni pangandam ni aran kaniya haron siya makasugubang unya sa hinanali ng pag-antos niya dito sa krus o pag-andam sa mga disipulo niya sa unya sa mahitabo unya nga iglugsong niya ni dakpon siya o patyon siya haron sila makakita gyud ba nga siya tanawa Diyos mahimayaon ni siya nga unya sila unyang pagpuyo sa sunod ni Kristo sa ilahang pagtrabaho pagsunod ni Kristo daghang mga pagsulay mga pag-antos pero sila dili og tangag paglaom tung hibaw man sila nga in the end mudaog yun ang Ginoo glorious yun muagila na ang pag-antos mura gitawag siniba ang nagdab
gilupig-lupig, gilata-kulata, pero ibaw ta, ikatapusan mo daog yun. Ako bitaw, nabitaw kanang boxing sa telebisyon, kanang natin labanan, iba katong mag-boxing, tapos Pacquiao, yung mga kontra. Yung tanaw ta, ako di mo ko tanaw yun ba? May dusugog tanaw, og live. Kaya mo tanaw ko, murag manirbyos ko, magulbaan ko, makuyawan ko, lagi pag malupig-lupig ba? Nilain yung lawas din noon. Lain na. Muna ako, di ko tanaw, no? Kanang piparbiyo, di na makakwarta na ako yun. Ako alam, huwat nung kisay daog, kisay pildi. Og pildi, kalimta lang na yun, kadyo ka. Pero makadaog gani, makadaog na gani, tanaw na ko sa preview, so tanaw ako na. Bahala na magkaroon matakilin, baon sa ba, paribaw ko, mudaog pa na katapusan ko, mudaog maghapon. Nindo tanaw, basta ang hibaw ko, mudaog na, pero huwag kahibaw, hastang kuyawa, kadagang nervyos, kadagang high-blood, matagiho ka. Paribaw kang mudaog. Ang mga disipulo ba, kita ba hibaw ta, ng kinabuhi aba nga, sa atong pagsunod ni Kristo, no? Daghang pagsulay, daghang kumbate, daghang laban sao, daghang mga sulay. Pero timan sa lakutay mudaog yun ta. Tingnan ito kulatahon ta sa atong pagsunod ni Kristo isip Kristiyanos, pero isiguro yun that we will overcome. Mudaog yun si Kristo sa katapusan in the long run. Mudaog yun siya. Mao nga dinhi sa pagpadayag ni Kristo, pagpadayag sa transfiguration, nadungog ang pulong sa Amahan, pamati kamo niya. My beloved Son, listen to Him. Paminawa, katong gisulti niya sige, no? Nga gitawag to pinaagi sa cross, no? The door, the cross is the door to the resurrection. Ang pag-antos, maoy das pagkasantos. Tuminaw ka muna niyang inisulti nga ang itawag na ito, kung ikaw mag-antos sa matay uban kaniya, mabanhaw dyan ka uban sa kaniya. Paminawag yun, ang isulti niya, nga kanang ito ang imong karoon mga gitawag na ito, mamati kaniya, kanang imong mga yung nato your sorrow will turn into joy. Kaya paghila karon, tungan ni ana pahiyom gyud. Kung maminaw ka ni Kristo, daghag kausaban sa imong kinabuhi. There is a transfiguration. Doon na kay kausaban. Na ito na. Tanawan sa ipon ni Kristo many times. Dili ba usahay na kita sa ito abang pagpwede kalibutan naman natin mga problema. Imposible na gini wala ko'y mahimo ni imposible na dito nini. Imposible na kinabuhi, lisod na ni kinabuhi. Pero unsa may pong ni Kristo, pamati mo ni Kristo, unsa pong niya siya, Luke 18 verses 22. Unsa imposible sa tao, why imposible sa Dios? Kadaghan tang mabati nga murubag din ana kaya, di na kaya. Pero unsay pong ni Kristo, no? Ang akong grasya igo na para diha kanimo. Kung maminaw lang ka ba? Ang imong gitawag na to, desperado na ka, luya na ka, mabuhi ka. Why imposible sa Dios? Unya ang grasya niya kaya gid diha nimo. Kaya ang grasya para nimo sa imong problema. Mabitaw nga, na mga tao mingon ako kanang magkumpisal ba? Ningon, nyo kanang pulaan ako kumpisal. Oy, kay ang saan ako malagi hapon, di ko matabang tingali niya. Kaya ako ang sa ato unas, libakira. Karon libakira lang kayo, mag-usab-usab lang. Ikaw na po, o say siyam, o say wow, balik-balik. Diba? Di na dyan ko madang, nubina tingali nyo. Ikaw, sige na lang. Ay lang ang balaka. Kumpisa lagi sige. Bisag idong nga hibawan ako sa saan mo. Kumpisa lagi sige. Kay timan ang grasya kung sa imposible sa tao, possible gyud sa Ginoo. Possible with God. Natuod yung gawin ini.
Kaya kadaghan kayong kung nakita ang mga drug addict, no? Sus nga grabe juga ang rehabilitation, balik-balik yun. Daghang medisina, psikolohiya, tara. Pero dihay panahon mga drug addict na they have met the Lord. Naminaw sila si Kristo. Naminaw sila sa pulong sa Diyos ilang kinabuhi. It has become a part of their life. Ang katong imposible na. Katong hindi na matabang gidi ay. Maminaw lang ka sa pulong sa Diyos. There is power. Sa itong kinabuhi, kailangan ito maingon nga, kapoy na kayo eh. Kapoy ng problema, bugat na kayong problema, lamin ang ihikog. Wala dyan kayo. That is what we say. But, unsa may pong ni Kristo, unsa may pong ni Kristo, pong pa niya, Matthew 11:28, pong pa niya, kamo gibugatan dyan kayo, ha? Come to me. Do all din ako. No? Come to me and I will give you rest. Come to me and I will give you rest. Kung maminaw lang ka, no? Pag ni Kristo na awan eh. Naminaw ni Kristo, for example, kano mo na sa Kurisma, giawhag ta nga, doon na kita panahon recollection. Kaya ba mo ba, matutag lugar ba nga, malandong tas pulong sa Diyos, malandong tas pulong sa Diyos. Di ka, makabatid ko ni Ana, nga human ka mo, kuag Lenten recollection, no? Sa kinasikasing yun ha, no? Di ba mo, tinuod, mura ba, ikuman mo ni Ana, dili gay masulba na imong problema. Pero somehow, ikuman mo ni Ana, na ikaw mura magdasundan na ka sa pulong sa Diyos, sa gasa sa Diyos, mura doon na kay igo ng kusog, doon na transfiguration, doon na transformation, mura na mas ligon ka, mas maikagon ka, mas energize ka. Transformation. Na ana. Mabitaw ang mga igsoon ba? Nga ning atuang sa ulog karon sa Kwaresma ba? No? Giawa kita sa itong Ginoon eh. Kining pinaga kong anak, paminawa ginyo siya. Listened. May unta nga kinig yung ining atong Kwaresma ba? Unta doon na kita itawag ito gugma sa pulong sa Diyos sa pagsimba lipas mga misa, sa mga readings, sa gospel. Tanam, unta gyud ka na. Minaw ito ang pulong sa Diyos diha. Di lang diha ha? Sa mga exercises, sa mga pious exercises sa panahon sa Kwaresma, sama karon sa Via Crucis. Ang Via Crucis mga isuon mo, tanaw ka mo, kung mamalandong ka, ang pulong sa Diyos manungog yapon nimo is the word of God demonstrated. Ninindot kaayo ba? Na kung ikaw makuan ni ana matandog juga. No? Ang pulong sa Diyos. Karon panahon na for example, no? Na kita giawhag ta pagtutok sa krus. Kana lang mututok lang ka sa krus mga igsoon ba? Tutok lang yan, no? Makadungog ka sa pulong sa Diyos. He speaks to you. Paminawa siya. Di sa imong dugang kundi sa imong kasing-kasing. Iba ka usay may tabo. Ang pulong sa Diyos gani musudan na nimo ha. Mutuhop na sa imong kasing-kasing. Tandugon na niya imong kasing-kasing. Harong ka ng kasing-kasing nato nga usay samaran sad-an. Makatagamtam anang gitawag nito paghinulsol o pagbasol. O ana na diha magsugod ang tinuod nga transfiguration kausaban sa imong kinabuhi. Amen. Migato ako sa Diyos, samahan magagagahom sa tanan. Tuguhan sa langit at sa yuta. Ang Yesu Cristo ang iyong bukong anak. Iyong anak sa Espiritu Santo. Anak ni Maria Magdalena. Sa Jesús de Poncio Pilato. Ilang sa krus sa latay ginatay. Iklusan sa kanang ginatay. Tulokada mo na. Isaka sa langit. At sa krus sa Diyos, samahan magagagahom sa tanan. Ganito mo balik siya kapag subuhin sa pagminatay. Ito ang sa Espiritu Santo. Sa tabi sa Katolika. Kabitan sa mga santos. Pasinuan sa mga santos. Pagkabanaw sa lawas. Maigsoon, mag-ampo kita nga ito sa Diyos Amahan nga sa panginahanglan sa simbahan o sa tibuok kalibutan may imong kita Ginoo padanaag kanamo kanako ang imong kahayag.
alang sa atong simbahan, uban sa mga pangulo niini, nga unta diha kanila makita sa tanang katawhan ang kahayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa nagkalain-laing buhatan, nasyonal o lokal, dinhi sa atong nasod, nga ang ilang pagdumala sa katawhan, puno unta sa gugma ug kaluoy, sama sa kinaiya ni Kristo, nga gipakita sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang niining tuig sa ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga luyos sa panaglahi ug tinuuhan, makabot na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay ug pagdinasigay sa pagsunod sa mapagtulunan sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nahiagom sa tumang kasakitan, espiritual o pisikal, nga makalingkawas na sila nini, pinaagi sa gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga masinati na nila ang hingpit nga kahimayaan, uban ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ano sa mga igsuon ba nga nag-antos sa kasakitan karon, suffering because of sickness or whatever, mas launta ubati nga ang ilahang pag-antos, ubas pag-antos ni Kristo, kinuunta maghatag panalangin diha kanila. Ato mga igsuon nga masakiton, especially kung pag-umangkon nga giampo karon, nag-antos sa sakit ug balatian. Mga muyo kita sa Ginoo. Pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Kristong pinabuhay.
Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. O Ginoo kining halad magpapas unta sa mga sala. Magsanto sa mong kalag ug lawas. Ramaandam kami pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Amen. Sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amen. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayud, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kagipasidaan niya ang mga tinun-an, mahitungod sa iyang kamatayon, ug dito sa bukid nga Santos, iyang gipadayag kanila ang iyang himaya. Aron sinaksihan sa balaod ug sa propeta, tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi siyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, tigasangyo kami sa imong himaya, lug silang waghunong nga pag-awit. Santos, gari ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang ka namo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan. Ipasalamat ka rin mong mipikas. Mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Pasalamat kino pag-usab og midayeg. Mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga matanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanyaw, si Kristo mubalikan. Ano
naghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, tugay mo kaming giisip, nga angayang nga mo atubang o moalagad kanimo. Himuha kami nga nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa unta diha sa Espiritu Santo. Nunimi ginuwi mong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga manghingpit kami di sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo, ug sanang mga pare. Hinuniyo sa mga igsuon namong nangamatay, malaumon nga banhaw sila, ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inanghan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug tanang nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniya magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampok kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ning panahuna. Ron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay umanang ni Maria, ang lahumugang himaya, hangtod sa Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, at tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanay manaakan ninyo, pakita panaginig sunay. Kalibu
diri sa Dios nga nagawagtang sala sa kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo man mga lawat, paningkamutan namo, ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit kami sa butang sa langit, isang tulad niya pa kami dinhi sa yuta. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, ginawad sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Pintulo ang bertud sa pag-ilong, diyas kasakitan. Duga ang mga muyo ang magihalag, alang sa masakitan. Kailangan kami nag-antos tungkol sa sakit ng malatian. Pagkaabot ang dipili siya ang mahimong santos. Dahil iyang kasakit, ngayon sa kasakit ni Kristo. Alang sa kawasan sa kalibutan. Kaya ang pangayon, lagi sa mga sa Kristo, iyong anak. Ang buhay hari ng kanino, biyas na usa sa Espiritu Santo. Diyos. Amen. So ito ang pasalamat sa atong donors and sponsors, mas participants, readers, psalmists, lay ministers, ug altar servers. Atong choir, the Good Samaritan. Atong offers, June Dagami, Tess Wiliwaiko. Pilgrims na to, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi. Ginoo man na kaninyo. Manlangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dahil niyong kalinaw, o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Via Crucis, Nor. It's Lenten season, na? Ang mahinumduman ako. Katog yung first time nga, nag-Via Crucis ko, gamay pa ko, bata pa ko, no? Karon, pero di ba na akong tabian na samtang gahuwat mi, ang katudai sa Kristan nga, hapit na siya maordinahe, gatan-aw diin ako, o na pertin akong, iya kong gipaluhod. Hoy, ikaw, luhod diri sa tilwa. Niluhod ko sa, gahila ko, no. Unya, kay tungkol lagi sa akong katabian. Unya to, nagkuan sila, nag-Via Crucis sila, naglibot-libot. Ako galuhod. Unsa may imong gibati ato, sister? Nga ang uban nagtuyok, natural ikaw nag-uol nagluhod? kay ko na uwaw kay ko. Kay diha, gugustilwa niya. Dako ko kay ng simbahan sa Pardo.
Na pag uli na ako, akong istorya ni mama magipaluhod lagi ko dito. Ingon sa mama, mo nang tabian. Akong hinunduman, sister, ang ako sang apuhan nga parehasad paludhon kundi ka memorize nya paludhon gyud. So karong adlaw dunay target ni kagabi human sa Angelos dito nami mangluhod nami mga apo kinahanglan gyud kanang adlaw di pa pud tanan ipamemorize dayon usa nya sunod na pod lain maningkamot jud ka kay miingon man siya wa gyapon ka memorize daghan man kaming apo dito 18 mi kabuok maingon man din si tatang kadtong wala pa ka memorize ugma mag-andam ikay padalhon sa sanga sa bayabas sanga gyud nga nang kuan man kining bahin sa Via Crucis. oo paludhon mi niya kung di ka memorize pati na sa misteryo sa Rosario. Kanang 14 ka kuan kanang unsa ni? Ka 14 ka stations. Ay moingon naman si tatang nga kanang tulo paningkamote sunod na pod si mana ana. Di man pod ipapakyaw niya namo og memorize tanan. Pero nindot biya kaayo ng Via Crucis. Nindot jud kaayo ang reflection bito. Makabasa ta. Yes. Nindot yung kaayo, mahinuklogon kaayo gyud ang kasakit ni Jesus, the way of the cross. Daghan gyud tang mahinumduman, kay daghan pod natong mga kalapasan. Kaayo. Oh, ang ingon ni Monsignor kaniya, listened. So nakahinumdum ko sa giingon sa akong tatang, listen with listening ears and a listening heart. Sa 14 stations na kay mahinumduman. Sister, ang di gid nako kalimtan kana gyung pagkahadugmo katugyod nga gilansang siya nga pagkapait nakita nako ang singot ang dugo hangtod karon makaingon jud ko kapait gyud pagsalbar sa mga makasasala pertig yung paita sakit pero kanang mga anak man ta digid nato matugkad ang iyang pagmahal kanato. Mao. Karon ato ipangutana ni Monsignor bahin sa Via Crucis. Actually, sister, nagsugod na mi. Monsignor, ang flame of love, while I was dito sa laing nasod, ilan na lang kong gibalitaan, nagsugod na gyud mi sa Via Crucis. Nindot kayo. And these are senior citizens. Na 70, na 80 years old. Makaluhod pa gyud. For the love of Jesus. Ako din ako kaluhod. Di na gyud ta kaluhod. Akong ipangutana ni Monsignor na pag-celebrate aning Station of the Cross nato, kana magtuyok ta kay mo na atong naandan, magtuyok sa simbahan, sa komunidad, unya kanang naay uban nga naa sila'y kanang mga, unsa nga na, murag estampita or stampa, nya naay kandila. Practice pabagi hapon, naay kandila, naay buwak, nya ang background sa ilang lamisa dinha puti. Unsa man gid na siya Monsignor? Tubag sa pangutana. Unsa man gyud style sa Via Crucis kada panahon na, no? Katong karaan Via Crucis sa mga kanang pag mga Biyernes kani sa Kwaresma sa simbahan, di ba? Mao na siya. Unya karon sa mga Via Crucis sa tanas kalsada, di ba? Lain lang, no? Style. Dili gyud. Lahi pa karon ha, lahi pa karon encourage. Baka buhak tag Via Crucis di as internet. No, na. Oh, you can do it, no? Na siya. No? Ang importante lang ang di magud unsay posisyon, unsay ibutang ang imahen, puti bag usa ana. It's nga Via Crucis nga ikaw nga mo sa ulo sa Via Crucis ang imuhang kinabuhi na sandurot sa kinabuhi ni Kristo diha siyang pag-antos tungod sa mga sala. Masandurot sa kinabuhi ni Kristo na sa iyang gugma kanato ba, no?
kita sa nubati ba o sa atong konsensya ba, kita hinungdan sa iyahang mga pag-antos, no? Nga mao ni sa gitawag nato kanang pag-andom nato ba sa pasyon sa atong Ginoo tungod sa paghigugma kanato. Nga kini makatukbo nato sa pagmalandong niya sa paghinulsol sa mga sala, no? Diba na kaya Via Crucis ba ano? Ini giawhag gini sa simbahan niya kanato. Di lang ni sa mga mga kwarisma. Everyday kini kita gini. Everyday. Halimbawa ka, ang una yung Via Crucis ko yun, sumapa sa tradisyon, ang Mahal nga Birhen. Kaya ito una, sa buhi pa siya, no? Dito anak namatay na niya, siya yun, yung subayon ang daan ngadto padung sa Kalbaryo ngadto sa kamatayan. No? Ang Mahal nga Birhen ba? Kanya, hindi lang gina ka na. Tungkol kaya naaman ang debosyon na to enact sa Passion of the Lord ba? Natungkol kaya dili man ang tanan makaadto sa Jerusalem diin dito sa padung sa Kalbaryo. Muna nga ang sibahan, naghatag na to kay gayunan nga makahimog ipunta ng pilgrimage. Pilgrimage with Christ sa iyang passion and death diha sa sa cross. Kasi itong sa tagsa ka panimalay o bisan asa gani. No? Unya, tungod ni ana, ipabanan na sa itong simbahan og indulhensya. Daghang indulhensya ka na. Unang daghang sa tupapa, Via Crucis, unya, ubanan og indulhensya. Gani, ha? Kadaan daw mga na, ikinaunta yung awhag niya ini. Papakita di ay sa Ginoo nga to Faustina, naamas iyang sulat niya, no? Sa letter to Faustina, nga, anang alas 3 ko ba? May untag yung kuno Via Crucis ang mga tao. Kundi kay tatong busy ba? Gawa sa mga pag-ampo. Kaya niyan agad naagya po na to atong rinak ang passion of the Lord. Niya maana, diha sa pag-antos kaluwasan, ibuhagay ang grasya alang natong tanan. Muna nga, nindot kaya na ang ato ang practice karon sa pag-Via Crucis, alam penitensya ta. Labos na nun, kita mamalandong ba? Mamalandong di lang kay sa pulong nga basahon, kundi magtanaw ita sa antos sa Kristo ba? Again, magtandog atong kasing-kasing kung hinulso sa mga sala. O ka na, kung mahimo ka na, bulahan ng tanan, sunod ta ni Kristo siyang pasyon o pagkabanhaw. Amen.